Nagtinabangay ang Office of the President o ang mga nagkadaiyang buhatan sa gobyerno alang sa paghatag og ayuda sa mga mag-uuma o mananagat sa Negros Oriental na naapektaran sa hulaw. Mismong si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang nangulo sa pag-apod-apod sa mga hinabang pinaagi sa programang Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolks and their Families dinhi sa Dakbayan sa Dumaguete. Niabot sa 10,000 ka mag-uuma og mananagat sa probinsya ang nakadawat og 10,000 pesos na tabang pinansyal ilawom sa programa. Gawas niini ang mga buhatan sa DA, DOLE, TESDA, DSWD, DTI, PCA, BFAR, PhilFida, ACPC ug PCIC nipili sab og mga asosasyon na ilang gihatagan og dugang na cash aid, mga gamit sa pang-uma og panagat ug livelihood kits. Sa bawat pagtatanim at pangingisda ninyo ay pinapanday din ninyo ang kinabukasang puno ng pag-asa upang ipakita at ipadama ang aming pagkilala sa lahat sa inyong kontribusyon sa ating bayan. Handog po namin ngayon ang mga tulong na ito. Ni pasalamat sa Presidente ang mga nakadawat og ayuda. Daghan kayo salamat sa atong Presidente nga gihatagan po may traktor. Ako mapasalamaton kay sa gobyerno nga nakadawat may traktora nga daghan kayo salamat sa Department of Agriculture pinaagi sa corn program. Salamat po kayo po ninyo nga nagdumala nga hindi ko may gisuportaran kanunay nga mananagat sa raho. Dako kong pasalamat sa atong Presidente ro na moabot magali siya nga dunagod siya yung nagtabang namo. Kaming kagbay mananagat nga iya kong gitagaan pagtagad na tagaan may pangayon nabuhian alang sa among pamilya. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.